Napamidiri ilan ni Mamang kay gulat-hulat ni sa chat ni Madam Healing. Karon niya pag umi na nga pi niya tuwa si Mamang nagkunkuan si Mother Earth sa iyang mga kautangan dings o unsa ba na iyang gipang karaw-karaw diha basig milyon na agage. Nya toy mga bata didto. Oh, la nagkiat pa. Pangapeme guys. May ikan mi karon trabaho guys na ano guys. Tuwa si Princess. Unya ang panahon murag okay na gid ni. Okay na gid ni siya. A few moments later. Manihapon na day mi guys. Dire mi sa ila ni Papang. Nay sinabawan nga isda. Hoy. Isdang sinabawan. Manihapon day mi. So guys, namin na rin kaso. Starting pa rin mamang. Nasi mamang kaso, naabay mo na Nasi yun. Mamang, nasi Bunsoy, dini sila nagritsa. Nasilanin. Ay, natawan alin. Damir ko. Jai, dali na, Jai. Dali na. Bam na dyan na. Pagkuha dito sa imo kundi. Nakasaya. Jai. Dali na ganito sa Dali, bawang. nagkuha na ulit kutsara. Kami mo nagkutsara. Amor na guys, ang ginagbeso na guys. Basta kay agkalingom na kabibom na nila guys. Mukbang mo na guys. Balag mubri bata kay Happy. hati gan bata kay katapok kay libo man tada. Ang balag jud. Balag tinuwar ang sudan. Kabibo ito. Tawa si Papang dinalot taon. Kabibo itong puhong ra. Kaon ta guys. Tibuang na. Euro 15. Kaon ta guys. Kaya mura yung paglaom na to. Pangagan. Hindi ko pagkaon dito ko. Ang balag nito mo na ko. Basta mura na yung paglaom na to. Kaon ta guys. Kaon mo. Kaon gamay din ang mapas mo. Kaya mapas mo ka. Ako guys, kaunin ko. Lisbir ng ganda to. Ay, ito yung tinoy. Guys, Ah, wala guys. wala mo ng video. Karena si vlogs guys kan mayroon nagbinanin sa A few moments later. Gabi na, hapit na alas 9. Hala. ang nama mo nga. Oh. Ito na si Mamang. Si GR. Roy, Tanir man na silang GR matulog kay. Wa pa ma- Na ang mga estudyante kay nagdiretso din hito, si Loyloy. Ito si Bunsoy. Diri man yan hapon. Talgan na. Hi guys!
Hi guys, manguli na mi unya karon diha na sa kuan tunga-tunga di na ako inani ka basing pag-ana. Wala si buntoy nga adlokan. Adto na mi. Na natulog na sila. Ako pagawin di ba? Hawid ako sapatos oh. Pwede Tu si Luy-Luy. Si Jay-Jay. Diri raman minan ni hapon. gunitan. Ako yung padalo na. No. Maso oh. Igalaw ang katawan. Lagi nakita na to di ba? Check ka lang. Gauli na ba day? Ay sa igunit. Motor sa Kamada. Ay iro. Bit na si Princess yung sapatos. The next day. Morning, mga pirata. Mahugas sa plato pa rin. Pinsan kagiya. Ready na si Lulu eskwela ko sa uwan dere. Ha? Hindi ko ano sa pamilya. Karon di ay nakasuroy ang pandesal diri sa bukid. Abot ng pandesal diri guys. Pag 5 ang usa, init pa kuno kaayo o init jud kanay gasol. Nakaiwan-uwan abot siya diri bukid taga Balingwan duman niya siya. Palit si Luy-Luy sa 20 kay magkaon kuno siya og pan nga init. Wa na sila na mahaw, pandra lang pamahaw guys. Ano na sila eskwela, udto na kuno sila kaon hala para diet ga. Paano? Ang solar din niya, ingat pa kayo. Ano mo sa na oh? Eskwela siya, walang gusto-gusto man. Ano da? Lapar lagi mo. Payo nga dako ang gamit nila. Balik mo kung uwan na buin ni ang nag-streeta na. Di may yung buntag sa tanan so karon nagkaraw-karaw ta din manghugas ta og plato with naglung-aglung agta kay bahaw ra man to ang ilahang gipang balon siguro kay wa man ang gilang. So dani ta maghugas-hugas og plato nya kana pud ang kayo diha nagkaraw-karaw pud na diha sa iyahang dinha sa CR na iyang gipang brasa ng mga kuwanda na kanang butanganan sa tubig. Kanang mga mineral, hala, iya mi nagtrabaho. Ay kami raman duha kay puro naman ang eskwela ang mga anakonda ng eskwela na silang upat. So, kita na po yung magtikaw-tikaw dani sa kusina. Hugas tag plato, kay nanam natin sunod man ta sa ilang agi. Sundo na ko ilang tanang agi kay unya pag nanapod sila sila na po na matik na sila pod ang manghipos na po sa ilang mga kinanan.
anak mo dyan ng usa ka inahan pag wala. Pero lami inon manghinlo nga walay ting tikaw-tikaw. Walay ting karaw-karaw lain kamerang duha. Limpyo ka na basta kamerang duha. Kay wala may magsali karaw-karaw, magsagbot-sagbot unsa pa na diha sa mata kay natay mga nakundang gagmay pa. Si Bajayjay perti po na siyang buyaguna nga mga bata. Lang! Lah, unsa man na? Ha? Unsa na ah? Lah, humba. Na silang lang guys. Dani ko nagkaraw-karaw kay agoy ginuong kuwan man. Asa, kinsa man tagiya humba? Nana sila mama usay? Kami sa alaitas kanang dire nagluto bitaw ni Lolo. Dani lang lang di, ala na salamat lang. Wala pa sila nag-away. Na silang lang guys, gihatdan ni og humba nga daghan kaayo. Thank you kayo kay nagkukuha ng dagko. Nagpapalit og kutsaw niya. Wa ko na. Daghana oy. Wala, lang ipadala na lang na nako ang kuan lang. Daghang kay salamat lang sa. Kani lang inyong haman ni. Kani ang tiniya? Di man ni amo. Murag ko ilang mamainday kay. Okay. Na nga nung abot ka na din eh. Nag-ilhan mo na ako. Ilhan na to gamit. Ilhan na talugas. Iyan na ni ang tinday. Ako sure. Santi Mirsi, may nung gakuan na na. Wa pa day sila ni. Subado po dito sila ni. Ako sana all magkuan pa man din ako na. Ano ba? Ano? Taraw-taraw ni Dani. Bawal ka nagubandi. Sa? Pagkalunis, kaya naamang ko'y kuhan. Kanang kuhan sa Tarabasa. Kana ang, unsa na liquidate. Ay, Market dito ni Lolo na. market da. Okay, ang mga bata po, nagpanguban. Ang saon na lang. Sige, magkumong pang tanan. Hindi sa mga salamat lang ay, napaka lang. Yan, nanalitudan guys. Thank you mong ba rin papatuto di haptan. Sa balay ng takuban.
Dito sa demo din. Mamahaw ka. Ang bisa ako ka na lutuon ang talbos. Ito na picture. Tagaan mo ni papatuto sa kumba. Ano ang sultan karon kami tayo. Wala na paghapon din ni Ginoo ko ang ulan nga. Straight ra to tulog adlaw na uwan na ko dayon. Run out the gyud. Para pinamot dahil sa kalami atong sudan. Kaon tag tambok karong kaligan sa perminti pa kataog tambok. Mga unta. Ngit-ngit kay brown out diri. Sudan na to humba. Natag ng padaer. Uli naman siya bisan alae. Nakahumba dyan po ngayon padaer. Katag. Ito namang talbos o. Gustawan. Akong talbos wala na lutok. Na lang sudan. Hindi na po na ugto. Dala ng baka. A few moments later. Ha?
Matad wala pa. Ano ba ba yung tubig ya? Oo. Ano ba ito?